Udto so karon di ay mag adto mi sa luyo dito ila papang magbalik mi dito kay mag paipo man sila magnguha mi kahoy to na sila luy-luy human og panlaba na mo ganyan karaw-karaw mi sa balay aw na kay mga hoy niya ako ba nako si Bunsoy ya nagbik pa man mi nagbiisi ka tilingbanon pa man mi nya karon dani mi agi sa santulan kamirang duha nya nagpahangin-hangin sa midani kay na may landong ay perting inita oh init ka sa nga tanan na may santol oh pahangin ta nya kanya tong mata kay murag kuan naman eh murag na something wrong bitaw nagkuan ta antipara ta kay para kuan sa ay anti-rad raman pod ni ko protection ra ba luha ako mata so ato na demi ato na tasong ta sila kikiging bilis sila yung mga kahoy na init kayo si Bunsoy nagjakit-jakit init man dani may panguan dani may sa nandaktod mi kay kung sa karsada may perting inita jud daw layo pod dani kay diretso naman dani ragani agi sila mamang da ya makikita pod mig bayabas aw makakaon na pod mi mga huy mi dito sa balay kay nagpaipo man so ahoy ang mga kurog baboy man nabili na mo dito aw ako arang banana tuwa sa dito karaw-karaw sa kitiw-kitiw atong balay niya si Banjay kuha siya og ay sakita yatiyan gahapon painom ra na mo siya sa gilagaan ra nako siya sa abana na antod gabi nagsakita karon wa na naglibang-libang na pud siya ipangkalibang guro to ang hit kay iyang tae ata guys na nako dani ila ni mamang to si Pring hala si mamang guys nag kuan nanlaba abi na ko mang nag-ipo mang Lunes na ugma pa sila dagan-dagan pag kuloy pag pangwa din mag mga kahoy dito kaya gipo Jesus nanlabas si Mother Earth guys oh nanay lang tubig oh malo pa nga makauga magamay-gamayan kay init man lakuan di itong abana mang abana lagi pag guman niya abana kay sakit sa tiyan kanto aba na ipatakin mo katulo pagkagabi imang kan sige sa kalibang abot dito sa kalibang kuma basta ang hiki ka gi impatso gara ito da impatso ka to wan ka to jangkod sto nga maihilis oh na antod karon buntag kaduha ko sakit kay muntian sa dili naman amin pinaka mamo na kan na pa mo kan lanak ka pa wala na mura tuwa lami din ni kuan abana ko abana sakitan sa tiyan impatso guro to oh man siya sa mga impatso ayaw sa mga bibing asa kain ko dani balay panimpuhak kaingon din siya nga mo pa man mo mamang naguli ndot kig tan-awon mga bata naulian naman na siya naulian naman na da may kinanan og TV oh da hi guys dayon Jessica unya pa na
A few moments later. Sa ginamos niya, ang utan to pa ni Kiki. Dito si Ayla ni JR utan na arin si mamang guys. Gikan siya laba. Dagang kay siya gilabahan. Kay mo pa nagagas ang tubig. So, shh! Ka-earn! Panyuto, Jem! Ang kaon ko sa GM, Janin. Bunsoy! Aman bun ko dyan. Para daw pa. Maluan na sila karon sa kuan ka na ang kahoy. Ano ang kahal? Ang kahoy to. Ito rin ka ang sikit. Huh? Oy, dito na siya ang kaon. Si Kiki. Dito na din bata dito. Ha? Nautan din, ha? Aray, utang na to. Kapayas. Kapaya. Utang kapayas. Ang Ito kung mamang karma. Kamu na mga kaya. naman. Ha? Pero pagbalik na ko, dito yun sa dapat ito. Naimpas si mama may papangahoy. Doon sa ila doon. Ne akong kuan 500, ako nag-palit sa kuan kay ganyan ra ba kung si Ayan. Wadi ako kuan ba. Pero ito, dagan kayo, binigyan ako baligya. dyan. Ang binugha mo. Ito na ito. Sorry ka binugha. Ugang, Iya ganito lang da. papang. Iya binugha papang. Imo ang kulang. Ubus ayaw. Papang, biglo mo ko ito. Hindi ko na ko lawa. Hindi na utang. Payas na. Di po na yung magkamuna lang. Yayang dini ang kani. Dito kay ganan si Ayang kay tablaman. Labalay dito bukla din na dito niya tong mga bata balang sikat-sikat. Atang gibidyoan na ng bata na di ba naglaga ang duwa. Nagkilan ako sa pearl. A few moments later. Tadiri din hila ni mamang sumagkapi-kapit ta kay nangahoy man pod ang mga bata nakakatulog ko dani. Nga tuwa sila nangapi. Manhim dani. Masudan man na. Mga pita dai guys. Kami, Basta way klase naagid mi diri ila Ibang di mama. magawid sa kuan na. Unsa? Kahoy. Wala man isa kay ibaklay ra na. Muni ang ato bakaloy dili. Lulu eh. Muni oy. Oh, punak. So sila ni Bunsoy nangangahoy. Dalasay. Agoy nangaon mo sa butong kintay nagsaka. Alas 5 ako na di. Kintay nagsaka? Mansoy. Jay nagkauna kag butong Jay. Ayog kaon mo pa ka na arang-arang. Asang sako, soy? Mga bata usa. Wala na mo gisulod diretso? Pangsulod na ninyo? Isulod na isulod. Gali ta kay yato nun papag. Isulod princess. Pagpapalit ra ba? Aman ang kahoy. Ay ang kuan. Dong utro daw saka dong. Utro saka. Sige na bilis. Ikaw nagsaka daw? Sige na dong kay wa may lain pa ka sa kadong. Ingana. Ma, diya siya nagsaka. Tapos dito dayon. Sige dong. Ha? So, may butang guys.
Turas ka kay guys, kaano butong. Bye. Dahil kung hindi sila masunurin, walang 5 dito. Bayubad ta. Ang magatod na. Naman si Joy. Kailaw si Dodong. A few moments later. Mayong buntag nakuha naman lagi na. Yung eskwela na rin sila. To ano sila kay. Kuha naman. Kaya na ang alas 6 naman kating. Ang duha nagkaon pa. Lakaw na dito ka. Dali. Okay, maligo ni siya karon guys. Balbal. Kajiya man yo. Sige. Ipunin ko na sa kuan. Jiya to keke. Kajiya. Hilbas.
So, nag-eskwela na siya. Isa ka semana ay Lunes ra nag-eskwela. Mga pidi ay ka guys. Nga na rin bato. Mga bata to ano, karamukat na lunggiran ako. Napoy batong. Munta ang sudanon karon mga bata wa managuan kay gulay ra ang ilagi. Kaon. Nya karon maggulay pud ta kay hinatag si Auntie Mercy. Kapit-kapit ta dala din gahapon luguron niya ditong mga kuan. Ato gulayon kay ganahan ta gulay. Magulay. Gahapon, ang laag man ni nagbu mila angkol Marlon uyuan ako. Kaya dili man na mahimo akong ayaw man na sunutin. Di siya masapi dana. Batong sa iyang gisudan. Kuha siya dito sa luyo. Matik na sudan niya. Nya kani ka Auntie Mercy nang hinatag nga batong. Kadi man pwede magwangan. Pagwangan nimo kay kuan man na iyang. Tem! Tem! Kapi oh. Madali man patay ang iyang punuan o ining pagwangan. Nakuha nanti niya. Yatag niya na ako. Kaya ano siya na siya karon. Ali dani kinagulay. Paggulay ko kadali. Okay, sudan. Ay naman tayo sudan oh.
Hindi ako na lang ni sa udto kay mga bata. Hindi kay pangaan mga bata dani kining batong mo angay sila batong. Ang talong ang sa ito na putang eh. Kalimot mo pa sa ito na putang. Ako na sa rin na magkiyas-kiyas karong kaya wala may mga bata. A few moments later. Dieta na ay batong na adobo, sitaw og na apoy. Sabaw na binigay ni Auntie Mercy, sabaw sa isda nga bato. Mga una din ta kay wala na may mga bata kami na lang. Narinig na something ba? Ano? Maro po nagi. Bukaw. Balay tara. Jadi na. Labas. Panitan ang kaniyaw. Lain man ikaw nung panitan. Balas-balas. Balay ta. Kami na lang duha. Ng mga bata. Bakit?
Okay.